Yeah. Kumusta mga igsuon? No, kumusta ang matag-usa ka nato? Praying good no in the name of Jesus nga ang tanan okay? Amen. Inya before ta mo sulod sa pagampo, dili pod nato kalimtan mga kaigsuonan sa pagdungop sa Dios ining kagabion sa atohang mga kaigsuonan nato nga mga Bisaya nga naa karon sa pagbangutan tungod sa maong trahedya nga bagyo sa north, sa south, sa Mandawi, sa tanang area nga naigo, no, ato silang i-appeal sa mga pag-ampo. Hallelujah. Mag-ampo sa mga kaigsunan. Hallelujah. O labing gamhanan, pagkamaayo, pagkadalaygon, pagkabuutan ug wala gisama kanimo Ginoo. Lord, ni ining orasa amo kining gipasalamatan ug gituboy diha kanimo ang nahibilin nga oras o Dios nga ikaw gyud Ginoo magapamuhat, Lord God, sa imuhang pulong sa matag usa nga ni karon ug magalantaw Lord online. Salamat Holy Spirit nga magapamuhat ka sa matag usa ka kasing-kasing amo sam gi left off diha kanimo sa makausapa sa mga kaigsuunan sa mga katawhan nga naa karon Ginoo sa grabe gayud Lord God nga kahimtang Ginoo Lord God nga ilang nasinatian. Lord, salamat sa imuhang comfort, salamat sa imuhang tabang. Nasayod kami nga gamhanan ka nga Dios ug dili mo gayud sila pasagdan Ginoo. Busa Lord ining kagabion sa among pagpadayon Lord God sa pagtuon sa imuhang mensahe, panalangini ang matag usa ang imuhang sulugoon o God. Salamat Lord sa dihog, salamat Holy Spirit sa imuhang tabang. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. All the glory belongs to you Lord in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. So mga kaigsunan mo diretsyon ako kay pila ra man gini ka oras or minuto ang ako hang i-share no. Nasayod ang matugsa nga naa niining kagabion nga wala gyoy nalilong karon sa mga panghitabo. Dili lang sa atuhang nasod kundili sa tibuok kalibutan. Amen? Gani wala magkulang ang Dios sa pagpahimangno. Gali nagkalain-lain nga sitwasyon sa kahimtang sa kapanahunan nga iyahang gipadayag. Sa tanang katawhan walay gipili ang Dios. Sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan nagpahimangno, nagpadayag ang Dios, wala gid siya magkulang. But still mga kaigsuunan, ang tao wala gihapon magpakabana, wala gihapon mutamud, wala gihapon mo duol, mo sangpit sa ngalan sa Ginoo. Og makita gyud nato ba how many times nga nagwarning si God sa tanan niyang mga katawhan. Pero ang mga katawhan nagkagrabe gayud, wala nay paghinulsol, wala nay pagampo. Moingon siguro mo nga nagampo. Yes, nagampo sila pero dili sa tinuod ug matuod nga Dios. Nagampo sila sa gituhuan nga Dios nga maoy makaluwas kanila. Wala nay pagpangita sa tinuod nga Dios ni ining panahon na mga kaigsuunan. Ug ang title karon sa akong i-share kaninyo is ang buhi nga presensya sa Dios. Ug mao ni atohang gikinahanglan karon kaigsuunan. Ang iyang buhi nga presensya nakigkuan jud ko sa Ginoo that time nga ginang kong pastora ati pwede ikaw usa kay galain iyang lawas bagyo man to. Unya gahapon burnout ningon ko Lord kanang gitugot man nimo ni nga panahon Ginoo mugo gyud ko Lord bisag walay kuryente ang naa makapaminaw salamat pero salamat sa Dios kay iya jung gipasiga. Amen. So ing ana gyud ta ka love ni God. Unya nagpray ko ni God, Lord tabangi ko kay hamubo na lang pod ang oras ako hang pagtuon. Unya I know ang Ginoo nagabulig yun nining kagabion mga kaigsuunan. Sa ako nang giingon mga kaigsuunan, ang title karon is ang buhi nga presensya sa Dios. Ganina sa dihang nag-awit ta nabati gayud sa matag usa ang ihang presensya. Amen.
ang pagpanlihok ba sa Holy Spirit, ang pagdaig, ang pagkanta pa lamang mga kaigsunan, nagpamuhat na ang Ginoo sa matag usan nato kakasing-kasing. Sa diyang gahapon namalandong ko sa Ginoo, nasayad ba mo nga ang unag yung verse nga gikuan ni God sa kuha sa 2 Chronicles 7:14. Murag yun ko, sa dihang nagtuon ko, na malandong ko sa Ginoo, Lord, unsa magid ako ikuan Ginoo kay naami karon sa kapanahon nga, grabe ang pagkunos-kunos ba sa bagyo, sa mga pagsulay, sa, dili lang sa Kristohanon, sa tanan nga mga tao sa Pilipinas, sa nasod sa Pilipinas, Ginoo. Nasayad ba mo nga, pagpakli gayud na ako mga kaigsunan, diha bitaw ko gidala sa Ginoo sa 2 Chronicles 7:14, nagaingon ang pulong sa Ginoo, kung ang katawhan nga akong tinawag, mudangop kanako sa dakong pagpaubos, og mubiya sa ilahang sala, patalinghugan ko gayud sila og pasayloon sa ilahang mga sala, og ibalik ko ang kadagaya sa ilahang nasud. Subo, pamalandungon ba kay sa nahitabo karon bitaw, kana bitong dili giyud nato mabasol ang Ginoo mga kaigsunan. Tungod lagi kay gitaptapan man niining kalibutan na ang ilahang salabutan sa mga katawhan ba. Tungod kay niining kalibutan na gitaptapan ang salabutan, ang ilahang kasing-kasing, ang ilahang hunahuna, nga dili sila makakita sa kamatuoran. Ang mga tao karon nga naasa, nahimutangan mga kaigsuunan, magpabilin gyud ang tao nga halayo sa Dios until ang tao mga kaigsuunan o ang usa ka tao dili mudangop diha sa Dios, dili magrepent, dili mangita sa buhi nga presensya sa Dios, dili gayud siya maluwas. Nakuha ninyo mga kaigsunan, until ang tao karon nga kapanahunan dili gayud mangita sa tinuod nga buhi nga presensya sa Dios, magpabilin gayud sila mga kaigsuunan nga halayo sa Dios, magsigilan sila mangita pero wala ang tinuod. Mo bitan giingon sa pulong sa Ginoo nga kanang gigikan diri na ba sa tumoy sa ilahang baba pero wala ang tinuod nga nangita sa presensya sa Dios. Mabitan niining kagabion mga kaigsuunan, pagdasig lamang yun, imubo na yun siya, pagdasig lamang ni sa mga katauhan sa Dios nga ikaw ug ako dili na tinaptapan ang atong mga mata og salabutan niining kaghabion, dili na tinaptapan sa dihang nahiusa kita sa Dios ato palapda gani mga kaigsunan ang inyong pagpanabot nga grabe kay ta ka thankful, grabe kay ta ka kanabitong grateful ni God nga niabot ang panahon nga wala ba kanabitong niabot ang panahon nga gitawag ta niya sa dihang gitawag ta niya iya hatang giablihan ba gitang tangan ta sa taptap nga nag-ali nga diin sa una wala ta masayod sa kamatuuran. Kanang bitong sa dihang midangop ta, sa dihang mituo ta, sa dihang nangita ta sa buhi nga presensya sa Dios, no, kitang tanan nga ani karon sa tanang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan, mga kaigsuonan, sa dihang nahiusa kita kang Kristo Jesus, sa dihang miduol kita kaniya, kita kanang maong tap-tap bitaw nga nagbuta karon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan nga maoy rason nga dili sila makaduol sa Ginoo mga kaigsuonan. Mao gyud na ang dapat karon unta na nga i-double time sa mga Kristohanon nga mapugsan sila sa kaluwasan mga kaigsuonan kay hangtod nga dili na sila makadungog sa kamatuoran kanang mga tawhana karon nga wala pa makasinati, wala pa maka-encounter sa buhi nga presensya sa Dios, alaot gyud na sila mga igsuon. Mo bitaw na sa maong tap-tap nga gitangtang na sa Dios,
no, sa dihang gidawat nato si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas, atong gipapuyo sa atuhang kasing-kasing mga kaigsuonan, ang Dios, ang Espiritu sa Dios nagpuyo kanato. Amen. Amen. Kung nagmatud pa sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo mo ang Espiritu ug hain gani ang Espiritu, hallelujah, sa Dios mga kaigsuonan, adunay kagawasan. Ug mauna ako og ikaw, nining kagabi una kanang nagalantaw karon nga mga Kristohanon, nakabaton naka og kagawasan, nakasinati naka og kagawasan mga kaigsuonan. Mao na kana nga kagawasan nga imuhang nakuptan karon, ayaw na sayangi, ayaw na ibaliwala. Matud pa sa 2 Corinthians 3 verse 17 to 18 mga kaigsuonan, kana nga pahayag nga nagpamatuod nga ang Espiritu ug hain gani si God, ang Dios, ang Ginoo, kung hain gani ang Espiritu sa Ginoo, adunay kagawasan. Ug ikaw ug ako nakabaton na ni ana. Hallelujah. Ang Ginoo mo ang Espiritu ug hain gani ang Espiritu sa Ginoo, ana ay kagawasan. Verse 17, kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo, pinaagi sa atong mga naw nga dili na tinaptapan. Busa gipang-usab kita ngadto sa gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu, o kana naa sa imuhang kinabuhi karon ang Espiritu sa Dios nagpuyo kanimo mga kaigsuonan. Mao bitaw na sa dihang ko, Lord, tabangi mi Ginoo nga mangita mi sa imuhang buhi nga presensya. Mo nang unang punto mga kaigsuonan sa akong title karon, ang buhi nga presensya sa Dios, nga sa dihang ang tao di ay mga kaigsuonan maka-encounter na, makasinati na adunay buhi nga presensya sa Dios mga kaigsuonan. Ikaw ug ako may kausaban, ikaw ug ako ang presensya niya nag-usab kanato. Nabati na ninyo ang kausaban sa inyong kinabuhi? Nangatug naman siguro ni ako hang mga kuan. Ha? Nasinati inyo mga kaigsuonan nga sa dihang giluwas ta, gihawas ta mga kaigsuonan, anaa ang Dios nagpuyo kanato ang iyang Holy Spirit. Ang presensya sa Dios mga kaigsuonan nag-usab, mag-usab di ay ni ka nato. O kana nasinati na nato sa matag usa unsa ta kaniadto. Karon aduna natay ka usaban, apan dili kita mabag-o mga kaigsunan. Mo na hinumduman nato ha, dili kita mabag-o sa pagtuo lamang. Kay unsa gani ang giingon sa pulong sa Ginoo, ang pagtuo nga walay buhat patay. Mo na nga kung nagtuo ta sa Ginoo, kung nagpuyo si Kristo, ang Holy Spirit sa atohang kinabuhi, ato nang work out, ato nang ilihok mga kaigsuonan. Daghan ang mituo nga adunay Dios, wala na malilong sa tibuok kalibutan. Pangutanan na sila kung nakaila sila Ginoo. Yes, nakaila sila. Pero ang pangutana, anaa ba sa ilang kasing-kasing, sa matag kasing-kasing sa mga katawhan, ang tinuod o buhi nga presensya sa Dios? Mato pa sa 2 Timothy 3:1 and 9, basaha lang na ninyo, iniguli sa balay mga kaisunan, mukuha lang kog isa ka kuan diha nga gisalikway nila ang matuod nga gahom ni ini. Mo ni nahitabo sa mga katawhan karon sa tibuok nasod, sa tibuok kalibutan mga kaigsuonan, nga ilahinong gisalikway, ilahino ang gibaliwala, hallelujah, ang gahom sa Dios. Mo bitaw na igsuon kini nga panahon nga dili na gyud puhid di mausab ang atong gugma sa Dios. Amen? Dili na kini panahon nga dili ka magseryoso sa pagpangalagad sa Ginoo. Nakabato na kag kagawasan, naa ang buhi nga presensya sa Dios sa imuhang kinabuhi. Unsa pa may rason nga dili ka mangalagad sa Ginoo, dili ka magseryoso sa pagpangalagad sa Dios. Ayaw na og palayo
sa Ginoo, muduol kita kaniya kay siya lamang ang makausab ka nato. Mao man na ang giingon ganina sa 2 Timothy, sa dihang ang presensya sa dihang ang Holy Spirit nagpuyo ka nato, gitaptapan ta sa Dios, sa dihang gidawat nato si Kristo nga atong Ginoo og Dios, aduna nay kabag-uhan sa tuhang kinabuhi. Nakabaton na kani ana busa ayaw na mga kaigsuunan og salumpa sa kalibutan. No dili na ayaw sayangi sa dihang naana ta sa kausaban, giusab na gikan sa pagkadautan mga kaigsuunan, diha sa iyang presensya aduna gayoy tinuod nga kausaban kung ang tao mo unsa man mo dangop niya, muduol kaniya. Kay kung ang panahon karon sa atong kinabuhi nga mga Kristohanon, magkang-akang aganita sa pagpangalagad sa Ginoo, magkang-akang aganita sa presensya sa Dios, yabugid ka. Mga ikaigsunan, yabugid ka igsuon. Kung ang atohang pagpangalagad karon magkang-akang ka ng bugnaw-bugnaw, init-init, bantayi gayud mga kaigsunan, diha gyud musalom gyud ang usa ka tawo diha sa pagpakasala. Mangayo tagpasaylo kaniya, muduol kita sa kinasingkasing diha sa pagampo. Mo bitaw giingon sa 2 Chronicles, kung ang tao mudangop kaniya, magpaubos kaniya, magampo, mutawag sa iyang ngalan, iyang luwason, iyang dunggon mga kaigsuunan. Mo bitaw na sa panahon bitaw nga usay mo feel good na ko ang kaluyahon, ang kakapoy. Muingon jud ko sa Ginoo, Lord, dagkuti pagbalik Ginoo ang naluya nako nga espiritu. Kay kung paundayunan nako ni Ginoo, sakyan gyud ta. Nakuha ninyo mga kaigsunan niining kaghabion nga importante kaayo ang pagpangita, importante kaayo ang presensya sa Dios niining kinabuhi nato. No? Sa dihang naluya ta, ampo ta sa Ginoo nga dagkutan niya balik ang atuhang kadasig. Dili na joke-joke ang panghitabo karon mga kaigsuunan nga panahon. Nakabantay mo? Na napudrabay mo abot nga bagyo. Dili na ron panahon mga kaigsuunan nga magpakumpiyansa ta. Mabito na nga atong hinumduman nga mabag-o lamang ang atong mabag-o kita kung atong masinatian ang iyang buhi nga presensya. Naabagid nato mga kaigsuunan ang buhi nga presensya sa Dios. Amen. Amen. Sama sa kasinatian ni Apostol Paul. Mabasa ninyo sa Buhat 9 verse 3 and 6. Mabasa na to diha nga sa dihang nakailas sa Dios. Grabe kaayo sa dihang naka-encounter niya ang presensya sa Dios. Grabe ang kausaban from Saulo to Apostol Paul mga kaigsuunan. Yes, mabasa na ninyo nga si Apostle Paul sa verse 5, nakaila siya Ginoo. Walay tao nga wala makaila Ginoo. Ni ana pa magi siya nga, kinsa ka ba Ginoo? So it means nga nakaila siya Ginoo, pero walay unsa man, walay tinuod nga pagka-encounter ni ana nga time. Pero sa dihang adunay nay pagkahimamat niya, adunay nay pag-encounter niya sa Ginoo, grabe ang transformation ni Saulo. Amen? Ug maupod na kita mga kaigsuunan sa dihang nahimamat nato, sa dihang na-encounter nato si God, gitransform ta niya, nakabaton kita og kausaban. Kaing ana ang presensya sa buhi nga Dios. Hallelujah. Ang atong pagtuo kinahanglan mapundar ka na sa gahom sa Dios ug dili sa kaalam sa tao mga kaigsuunan. Mao ni atong hinumduman niining kagabion. Ikaduha, tulura man ni kapunto mga kaigsuunan. No, dali raman ni. Igsuon ang buhi nga presensya sa Dios makadani sa mga tao nga naapas sa kangitngit. Amen? Ha? Naghilawan mo. Unsa gitong primero? Ang presensya, ang buhi nga presensya Dios makausab ka nato. Ang ikaduha, ang buhi nga presensya sa Dios makadani sa mga tao nga naapa sa kangitngit. Ang context niya na sa Isaiah 60 verse 1 and 4. Basahan na ninyo. Igsuon, dili ang atong katakos, hinumdumi, igsuon nga dili ang atong katakos o kaalam mo ay magadala sa mga makasasala ngadto sa Dios, kundili
siya mismo, kundili mismo ang Dios, ang buhi nga presensya sa Dios ngani sa atohang kinabuhi mga kaigsuonan, maoy kahayag nga magdani sa tao nga naa pa sa kangitngit. Daghan pa kayo nga naa karon sa kangitngit. Kung ang imuhang kahayag imo nang tagu-taguan, unsaon man nimo nga mahimo kang panalangin. Matud pa sa pulong sa Ginoo, walay lampara nga mataguan mo danag kini ug mao na ikaw karon mga Kristohanon, kanang suga, kanang nahimutang asin ug kahayag niining kalibutan na. Kung nakahinumdum mo sa usa ka tema sa atohang anniversary, sa church anniversary, unsa man to nga year? Katong sidlak. Unsa to nga year? Katong ang atong kuan kanon like never before man. Katong mga last pa no, katong 23 to, katong word nga sidlak. Musidlak ikaw, musidlak kita. Ang atohang kinabuhi mahimong kahayag, mahimong panalangin unta sa mga katawhan nga naa pa sa kangitngit, dili unta mahimong makaangin mga kaigsuunan. Hallelujah. Gusto ni Lord nga dili ka, gusto sa Dios nga dili unta mahimong mag-compromise ang usa ka Kristohanon nga naanay kahayag ug asin sa iyang kinabuhi. Dili unta na mag-compromise, ayaw pag-uyon-uyon sa kalibutan niini nga panahon, kay ang kalibutan muguba gayud sa kinabuhi nato. Kung mag-compromise sa kalibutan, kung dili nato tagu-taguan lang nato ang atohang pagkaasin o kanang pagka-light kahayag niini nga kalibutan na mga kaigsunan. Kana bang musidlak lang kag Domingo? Unya Lunes to Sabado? Unsa man? Mag-aup-aup ta nga Kristohanon, dili na siya pwede mga kaigsunan. Sa dihang nahimo na kang kahayag, sa dihang nahimo na kang asin, niining mangitngit nga kalibutan, ipadanag ka na, musidla ka na, aron daghang mga tao nga mapanalanginan ug daghang mga katawhan sa tibuok kalibutan mga kaigsunan nga makaila ni Kristo Jesus, nga kanang Ginoo nga imuhang gisimba, kanang Ginoo nga imuhang gialagaran, buhi siya. Kay ang presensya sa Dios nga buhi naa sa imuhang kinabuhi karon ug mahimo kang panalangin sa mga tao nga nangitngitan sa ilahang nataptapan sa kahayag, nakataptapan karon sa ilang salabutan og kasing-kasing nga dili na gani sila halos muduol, muharong sa Ginoo, kay sa ilang hunahuna makasasala sila og dili sila pasayloon sa Dios. Apan kung sultihan nato sila sa kamatuoran nga in spite sa ilahang pagkamakasasala sa dihang muduol, mutuo, mutikluhod sila sa Dios, dawaton sila sa Ginoo. Ang pag-ato lang buhaton is ang paglihok mga kaigsuunan. Nakuha nato mga kaigsuunan ni kagabion nga ang presensya sa Dios dako kay kahimuan sa matag usa nato ka kinabuhi kung ato lang ning i-work out. Ang ikatulo ug katapusan mga kaigsunan, ang buhi nga presensya sa Dios mao'y magdala sa mga milagro. Nasa Galatians 3 verse 5, basahan lang ninyo ang context mga kaigsunan. Kung ang buhi nga presensya sa Dios nagaputos ka nato, ang mga katingalahang butang dali kaayo mahitabo mga kaigsunan. Kay ang pabor sa Dios na nagauban sa matag Kristo hanon. Mabasa ninyo sa bagong tugon sa kinabuhi ni Stephen or sa Bisayas ni Esteban, buhat 6:8, usa ka tawo nga puno sa grasya ug gahom, naghimog mga dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan atubangan sa katawhan. Kay kitang matag-usa mga kaigsunan na atagihatagan ta ni ana sa Dios. Kung ato lang nang i-practice, ato lang nang buhaton, ato nang sundo ng kabubuton sa Dios. Si Pedro, mabasa na ninyo sa buhat 5:15, daghang mga katawhan nga sa dihang nagpuyo, sa dihang ang buhi nga presensya sa Dios mga kaigsuunan kanabitong panglihok sa ilahang kinabuhi, daghan kaayo ang mga katingalahan, daghang maluwas, daghang mutuo sa Ginoo mga kaigsuunan. Kini nga church, daghang mga butang nga nakita nato nga nagapanglihok ang gahom sa Dios. Amen? Ako mga kaigsuunan mo 9 years na magyud ko dinhi sa God of Glory.
Grabe gyud, ma-amaze gyud ko sa gipangbuhat sa Dios sa panahon nga kanabitang mudangupta sa mga pag-ampo, mudangupta sa pagpasalamat, mudangupta sa kanabitang atong i-surrender ba. Grabe ang pagpamuhat sa Ginoo oy. Mo 33 years na ta, ing ana ka-amazing si God nga atong gialagaran. Ing ana siya nga walay putol ang iyahang mga gipangbuhat nga milagro sa mata usa ka Kristohanon. Niini nga church puno kaayo ni nga nagapanglihok ang gahom sa Dios, sa dihang nangayo ta, sa dihang nagampo ta, sa dihang nangita ta sa presensya sa Dios. Daghan kaayuhan, trabaho, tanan, kagawasan, mga kaigsuunan. Wow, amazing kaayo ang Ginoo, hallelujah, nga nagapamuhat ni ini nga church. Igsuon, nini kagabion, ang paglakaw sa mga milagro mahitabo lang kung aduna kitay makanunayon nga kasinatian o relasyon sa Dios. Kaya kung wala tay hingpit nga relasyon sa Dios, ayaw na lang pagtugag-tugag ampo diha kung nagduha-duha ka nga maayo ka or dili. Kay kung tinuod mga kaigsuunan nga naa diha si Kristo sa imong kinabuhi, sa dihang ang imong pagtuo mga kaigsuunan, mo work out na imuhan ng ipadayag, sa dihang mo ampo ka sa may mga balatian, ang Ginoo magapamuhat ni ana. Hallelujah. Kung aduna kitay pakigsuod sa Dios, ang iyang gahom og mga milagro mag-uban kanimo everyday sa atuhang kinabuhi. Munang walay rason mga kaigsunan nga sa dihang paampuon ta, sis ikay ampo dili lang ko kay di man ko makaayo, ikaw lang. Oy dili ingana mga kaigsunan. Matagusan nato gitagaan tag katungod, gitagaan tag gahom sa pagpuksa. Hallelujah! Ni ana mga kaigsunan, ayaw balibari sa dihang ingnon ka nga sis ikay ampo, sis ikay mudasig, kay matagusan nato aduna gyoy nagpuyo ang buhi nga presensya sa Dios. Amen? Hallelujah! Kabgahapon lang, di ba? Grabe kay takad thankful. Dako kaayo na nga milagro oy, nga nagkita ay pa ang mga gwapo-gwapa nga anak sa Ginoo sa God of Glory. Ang grabe to gabi, gahapon ba? No? Grabe kusog hangin, dugay kinahuman. Ang among, nagsigilan jud si Ezekiel. Mao gini akong magtatabang ni si Ezekiel. Si Naomi, grabing pagdasig. Ma-pray ta ma, kay makadungogid sila. Sa haguro sa hangin, wala po yung mga tulog kay kumuhaguros ng hangin, pamukawon gina ko, ampo na, dali! Dali, walay katul ganay, mag-ampo ta. Ningon si Sikil, magkinahanglan gyud ay mag-ampo. Kinahanglan gyud mag-ampo, dili mag-ampo nga panahon na nga naa ka diri Mintras naa pa diri ampo ta. Mao na mga kaigsunan na atay gahom. Gitagaan ta gahom mga kaigsunan sa Ginoo. So niini kagabion, conclusion ako, human ako mga kaigsunan. Ang buhi nga presensya sa Dios kinahanglan kanunay pangitaon. Hallelujah sa matag-usan nato. Isaiah 55:6 nagaingon siya, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Ingana mga kaigsunan, ayaw mo og dangop, ayaw mo og sangpit sa Ginoo kung wala na. Kung wingon ang imong silingan nga pangadjian na lang ka kay iampo imong kalag, dili na makaluwas kanimo. Mintras buhi pa, sangpita ang Dios, duula ang Dios. Matupad niya sa 1 Chronicles 16:11, pangitaan ninyo siya ug ang iyahang gahom, tinguha kanunay ang iyahang presensya. Mobito ni everyday sa atong kinabuhi, everyday sa atong pagampo, Lord, maghari ka. Ang imong presensya, ang imong gahom, mudagayday Ginoo nga mahimo kong mausab Ginoo sa akong mga dautan nga hunahuna sa akong kasing-kasing. Ginoo ang imong buhi nga presensya, Ginoo, mga mahimo kong panalangin, mahimo kong asin og kahayag og sa imong presensya Ginoo sa dihang mudasig ko, sa dihang muampo ko, sa dihang mo share ko Ginoo. Lord, magapamuhat ang imuhang milagro. Hallelujah. Niining kagabion. Kung gusto nato nga masinati ang buhi nga presensya sa Dios mga kaigsunan, kinahanglan ato siyang pangitaon sama sa usa ka lagsaw. Kabalo mo say lagsaw? Wa jud kabalo kay way naningog. Hala. Sa English? There. Ingon si Kuya. No, matapag
pa sa Salmo 42:1, ingon nga nangandoy ang lagsaw sa bugnaw kasapaan, nangandoy usab ako kanimo Ginoo. Maunta na punay pangitaon sa tong kasing-kasing, no? Sama sa lagsaw nga kinahanglan mangita og muduo sa bugnaw nga sapa aron makainom ing ana pud untana ang tanang mga Kristohanon. Kita muduol kaniya aron makainom sa buhi nga tubig sa Espiritu. Juan City, 39, basahan na ninyo mga kaigsuunan. Dili lang matag Domingo, kundi matag kutlo, matag adlaw sa atuhang kinabuhi mga kaigsuunan. Masinat, kanabitong atog yung pangitaon ba? Kanabitong maputos ta, masininaan kita kanunay sa iyang himaya o gahom. Hallelujah. Amen? So nini kagabion mga kaigsuunan, wala na gay rason. Dili na ta magpapaluya-luya, dili na ta everyday pangitaon na to ang presensya sa Dios, everyday mangayo gitag pasaylo, Lord, mudangop kami kanimo, ka ikaw ang Dios nga labing gamhanan. Hallelujah. Nini kagabion ang Ginoo gayud magapamuhat gayud sa matag usa ka kinabuhi. Sa ako nag-iingon, mga pagdasig, dili na to lungan sa pagampo. Ang tanan nga naapektuhan karon, nanginahanglan gayud sila og tabang sa mga pagampo. Makatabang man ta financially, makatabang man ta sa gagmay, o dagkong butang, batlabaw sa tanan. Mga pagampo, mga kaigsunan, ang ilahang gikinahanglan, nga unta sa ilang sitwasyon karon, muduol na gayud sila sa tinuod nga Dios, nga ang buhi nga Dios nga atuhang gisimba, nga gipapuyo nato sa atuhang kinabuhi, mupuyo pud unta sa ilahang mga kinabuhi. Ilang dawaton si Kristo nga Ginoo manluluwa sa ilahang kinabuhi, ug ang Dios magapanalangin niining kagabiuna. To God be the glory. Hallelujah.